The root meaning of sinning is to miss the mark. So wala gyud marka. Paul described both God's attitude and God's action. Now what does Paul say about God's attitude? Unsa ba ang kinaiya sa Ginoo nganong makaingon man ta nga kahibulungan ang iyang gugma? Una, God truly loves us. Igsuon, gihigugma ka sa Ginoo. God is predisposed to love. Kung mayroon tag predisposed to love, walay laing intention siya, kundili ang higugmaon ka. Walay duha-duha, walay atras-atras, abanti nga paghigugma, kundili ang tumong sa iyang gugma, mao nga higugmaon ka, no matter what. Ang 1 John 4:8, unsay gingon? God is love. Ang Ginoo gugma. Busa kinahanglan nato ang amazing love sa Ginoo. Kay mao ni ang kinaiya sa Ginoo. So wala gid say lain nga plano kundili higugmaon ta. His nature through and through is love. Nothing else comes from God than love. Walay laing plano ang Ginoo. In fact, dili gusto ang Ginoo na silutan kaniya. In fact, dili gusto ang Ginoo nga masugnod ang imong kalag dito sa kalayo nga walay pagkapalong. Because ang iyahang intention, ang iyahang preposition sa iyang gugma, maulang ang higugmaon ka. Kung imuhang nasabto ng impyerno, wala man ay buhata para sa imuha. Ang Dios, wala sa maghimo ang impyerno, wala niya mugnaa ang impyerno para nimo. Kundili, gimugna sa Ginoo ang impyerno para kang Satanas. Maugit na siya ang plano sa Ginoo. Si Satanas, o para kang Satanas, nganong gihimo niya ang impyerno. Kaya lang, si Satanas milimbong sa tao. O kay nagpalimbong man ang tao mahiuban kang Satanas. Kaysa may una nalaglag. Ha? Ang tao ba o si Satanas? Si Satanas. Ano man? Samtang si Satanas atuwa dito sa langit o nagdala sa pangalan nga Lucifer, usa ka anghel sa Ginoo, usa ka mga tinatawag nato general. Sila na kauban ni Michael, ni Gabriel. Sila nang tulo. Si Angel Gabriel, Angel Michael, Angel Lucifer. Usa ka maanindot na pangalan, ang pangalang Lucifer. Ha? Kaniadto. Ambungan o puno sa kaalam ang anghel nga si Lucifer. Pero tungod sa iyang pagkamaalamon, may reveal di sa Ginoo. Mingon siya diya sa Ezekiel na akong tukuron ang akong gingharian, ibabaw sa gingharian sa Dios. So nakigbatok siya sa Dios, na-reveal di siya sa Dios, o napukan siya. Kawa manggil mo makapildi sa Dios. Nalaglag siya sa kalibutan. Si Satanas, giandaman sa Ginoo o impyerno. Pero tungod kay nahulog man siya dito sa Garden of Eden, kung asa gibutang sa Ginoo ang iyang tao, ang iyang gihimo nga tao nga si Adan ug si Eva, ug dito gilimbungan sa mao nga yawa nga mao si Lucifer kaniadto nga adunay nindot na pangalan, ambungan, usa ka maalamon na anghel. Wala ang pangalang Lucifer karon, demonyo na. Sa una, angelic name man ang Lucifer kay angel god ang nagdala ana. So angelic name. Ha? Pero karon panganlig Lucifer imong anak. Ha? Di ba? Labihang ngilara paminahon. Nga tawgon nimo imong anak, "Nak Lucifer, pagkaon na diri." Ha? So, ngilad na siya. Pero sa una panahon, sa dito pa sa langit, ang Lucifer na pangalan, usa ka angelic name. Oh. Sa diha nga nahulog siya, nalaglag sa kalibutan, gilimbungan niya mga tao. Hinungdan nga nakasala ang mga tao nga gibutang sa Ginoo dito sa Garden of Eden. Ug sukat ti adto pagtarang tao nga matay tungod sa sala.
Diba? Sa diha nga nabuhi ang tao dito sa Garden of Eden, kay gisaaran sila sa Satanas nga sila dili mamatay. Pasabot na to sila nabuhi, pero tungod sila pagkaon ang tanan nangamatay. Kita tanan nangamatay para kita mabuhi. Kinahanglan nato si Jesus Christ. Mamatay uban kaniya ug mabanhaw uban kaniya. Oh. So pasabot ang gugma sa Ginoo hilabihan ka intentional. Nothing comes from God than love. Wala kay makita sa iya. Pero sometimes, mao ni ang gigamit sa ubang mga pundok na dili mo duo og impyerno. Sad to say, adunay mga pundok nga dili mo tuo og impyerno. Why? Kay kung dunay impyerno og laglagon sa Ginoo ang tao, nasupak niya ang iyahang nature nga mao ang pagkamahigugmaan. Tinuod man na mahigugmaon ang Ginoo. No doubt, walay kaduha, dili kaduha-duhaan na ang gugma puno o ang Dios puno sa gugma. Pero dili but pasabot ni ana. Nabisag unsa nimo kadautan, pabilin nimong masinati ang iyang gugma. Kung gibalibaran nimo ang Ginoo sa imong kinabuhi, of course dili ka makasinati sa iyang gugma. Kay gibalibaran man nimo ang Ginoo. Kung sa imong masinatian, kapildihan sa imong kalang. Ha? Hinumduman nato ang Dios, di lang Dios sa gugma, kundi Dios sa hustisya. Naagad tayo hustisya dali sa atong nason. Ang Dios doon na po'y hustisya. Ipakanaog niya ang takos na hustisya sa tao nga angayan sa hustisya ug sa tao nga angayang silutan tungod sa hustisya. Nakita ni Pablo kini nga gugma sa Ginoo tungod kay ang tao unsa man powerless, ungodly, sinners. That's why God responded with a wonderful demonstration of His love. Kaya nakita sa Ginoo nga kita powerless, kita mga weak, kita mga makasasala, kita mga ungodly. So gipadala si Jesus Christ kay siya nahigugma kanato. Mana kung naay manudlo nga maghimo kag maayo para maluwas ka, nakasupak ka sa Bible. Ano man? Kung maluwas day ka, pinagi sa imo mga maayong buhat, wala na lang unta, gipadala si Jesus Christ diri sa kalibutan. Kay mahimo man nga, walay pulos, kawang ang iyahang pagpakatao diri sa kalibutan, na naaman di ay lain na pamaagi para maluwas ka. Nga mao ang paghimo og maayo. Dili ta makahimo og maayo. Nakita na sa Ginoo sukad kaniadto hangtod karon nga dili ta makahimo og maayo hangtod nga mamatay ta. That's why kinahanglan nga iyang ipadala ang iyang bugtong anak kay maura niyang bugtong paagi nga ikaw maluwas. Ingon ang pulong sa Ginoo sa John 3:16, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan ug tungod ni ana iyahang gihatag ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kun dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay kun maluwas day ka pinagi sa imong maayong buhat, unta mingon na lang ang Ginoo, kay gihigugma nako ang kalibutan ug tungod niya na hangyoon ko kamo nga pag minatarong kamo og pagbuhat og maayo aron kamo makabaton og kinabuhing walay katapusan. Pero dili man ingon ni ana. Ingon ang Juan 14:6. Ako ang dalan ug ang kamatuoran. Walay makaadto sa akong amahan kung dili pinaagi kanako. Kung maluwas daay ka, pinaagi sa imuhang maayong buhat, o maluwas ka, pinaagi sa imong grupo o relihiyon o simbahan, mahimong walay pulos gyapon ang gisulti ni Jesus Christ. Si Jesus man nagsulti ana. Atubangan sa iyang 12 disciples, nag-istorya siya. Diba, may conversation dira, ingon sa mulakaw ko, maadto ko sa kong amahan, mag-andam kog lawak,
Mubalik ako kung ako nakaandam na aron kuhaon ko kamo aron bisan asa ko tuwa kamo. May mga nangutana ito asa di ka paingon inanay. Tapos gisultihan sila ni Jesus Christ. Ingon niya, ako ang dalan ug ang kamatuoran. Walay makaadto sa kumahan kung dili pinaagi kanako. Karon, kung dili ka mutuo kan Jesus Christ, kung dili mo siya ilhon nga mao'y bugtong paagi para maluwas ka, kay dunay daghan na mga pamaagi kuno ang imong gituhan na maluwas ka. Impyerno gyapon ka igsuon. Ano man? Only Jesus Christ lang yun ang dalan. Wala na gyud laing paagi ana para maluwas ka. O kini na paagi girespondihan kini sa Ginoo pinahagi sa iyahang pag-demonstrate sa iyang gugma tungod kay gihigugma kita niya.